ug ania na kita sa ikaupat nga hugna nining maong siri nga naggiuluhan nato og ang dalan paingon sa krus pagsunod sa hari nga nagantos. So atong tan-awon dinhi nga atong pagpadayon sa pagtuon mga igsuon. Dinhi nining basahon sa Marcos daghan ang mga pagtulon-an nga atong masulayan gyud, no? I-test gyud ang ato ang commitment. Dili obligation dili obligasyon kundi ang atong commitment ngadto sa Ginoo, no? Masulayan usab ang ato ang commitment nato dinha sa pagtuon sa balaan nga pulong sa Dios. Atong masuta mga igsuon kung kita asa nandapita ang ato ang kahimtang diha sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Kay kining bersikulo Marcos sa basahon sa Marcos sa miagi sa kapitulo 8:9 nakita nato o nabasa nato og atong natun-an nga ang si Ginoong Hesus nagtuon ug nagtudlo sa mga disipulo, no? Diin ang pagtudlo niya sa mga disipulo ingon usab mao usab ang pagtudlo kanato. Nagtudlo siya mahitungod yon unsay ipasabot sa pagsunod kaniya. Gitudloan kita niya mga igsuon tungod kay ang mga tao kitang tanan mga tao malimtanon jud kayo. So gigiyahan ta niya pinagi sa balaang espiritu nga nagtabang nato nga ipasabot nato unsa ang pamaagi ug unsay atong buhaton nga kita magpadayon pagsunod kaniya. Nagisgot usab mahitungod sa iyahang kaugalingon or sa atong kaugalingon sa pagkamatay, no? Die to self. Atong kalimtan ang atong kaugalingon ug atong hatagan ug gibugaton ug pagtagad ang atong isig kaingon. Tungod kay ato nang buhaton mga igsuon ang atong unahon ang atong isig kaingon nasayod ta nga ang mag-atiman nato waylain ang atong mahigugmaon nga Dios. Nagisgot usab kita mahitungod sa pagpas-an sa atong krus. Mga igsuon hinumdumi nga ang ato ang mga kahimtang nining kalibutan na o dinhi sa ato ang dapit dinhi sa atong kahimtang sa atong pamilya, mga kaigsuonan ug uban pa mga panginahanglan sa uban. Atong giuna ang ilahang panginahanglan nya atong gidala diha sa Dios ang mga katuyuan sa atong mga kaigsuonan aron sila makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Nagisgot usab kini bahin sa pagseryoso sa pag-atubang sa atong mga sala sa atong kinabuhi, no? So kini nga pagtulunan ni Ginoong Hesus nagtudlo kanato nga mahimong ang kining atong paghisgutan karon nga mahimo kita ang miagi nga mahimo kitang asin sa kalibutan, no? Gitudloan kita kung unsa nga kita mahimo nga asin dinhi sa kalibutan. Di nagpaluyo dinhi ang pagtulunan nagpasabot kini nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo dili pagpakaron ingnon. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo tinud-anay gayud nga kita mahimong asin dinhi sa kalibutan, mahimo kitang suga sa mga katawhan nga nangita sa kamatuoran. Ang atong ning gihimo mga igsuon tungod kay sa katuyuan sa pagpasidungog ug pasimba sa Ginoo sa pag-alagad sa matag usa. Walay gitudlo o gipunting ang Ginoo nga ang atong kaugalingon ang atong unahon. Tungod kay nasayod na kita sa ako ng kapila na ko gibalik nga kun unahon nato ang atong kaugalingon nahibalo na gyud ta kisay mo atiman kanato. Masasa man atong ipalabi nga ang tao mo atiman sa tao o ang tao giatiman sa Ginoo. So ang tanan pareho na mga igsuon pero labaw gyud ang Ginoo nga moatiman nato kay nasayod siya sa tanan natong panginahanglan bisan pa sa atong pag-ampo sa wala pa nato litukan nahibalo na siya kun unsa atong panginahanglan. So dinhi usab atong makita nga kun dili na kita mahimong asin o galamiton dinhi sa kalibutan. Himuon na lang kitang ilabay na lang kita o tunog-tunuban kita og laglagon. Kay magunsa man ang asin kita nato ang asin gyud ha nga atong gigamit. Lahi man ang asin sa una. Kaya ang asin sa una mga igsuon dunay timpla, dunay mixture nga lain nga chemicals or lain nga sagol, no? Nya ang mahitabuan na ang katong asin sa una o moist na ganyan na siya matunaw ang asin, mabilin ang mga lain nga gisagol nila nga mura sag asin atong tan-awon apan wala na siya lami. Dili na siya mahimong magamit. Ingon usab ana gi-picture sa atong kinabuhi nga kung kita dili magpadayon og pagpangalagad sa Ginoo ug himuon taning mga butang nga alang sa atong kaugalingon sama ta sa asin nga wala dili na mahimong maitimpla. So mao ni atong timan-an, mawad-an tag kaparat. Ang asin maayo apan kun ang asin mawad-an sa kaparat, unsa pa man ang gamit niini? Unsa pa man ang gamit nato kung kita dili na magamit sa Dios? Unsa may mahitabo nato kung dili ta magpagamit sa Ginoo? So mao ni ang pahimangno
Nga mao ang pag-angkon og saad sa Dios ug sa tawag ni Hesus sa pagkinabuhi ingon nga gituyo. Gituyo, di ba ninyo, gituyo sa Dios sa paglalangkan nato. Adunay katuyuan ang Ginoo alang sa kinabuhi nga mao ang pagbaton ug asin diha sa atong kaugalingon ug pagdinaitay sa usag-usa. Mao gina siya ato ang gitumong og tuyo nga kita dinhin usa ra gyud usa ta ka binuhat, usa ta ka pamilya diha sa Ginoo, unya ang mahinungdanon nga mensahe gihatag kanato nga mao ang pagdinaitay sa usag-usa. Kini ang tawag, kini ang pagkatao ug saad sa pagkadisipulo. Diin ang ato ang tumong og tuyo usab nga kita mahimong galamiton sa gingharian sa Dios nga mahimo tang disipulo nga mao ang maghatag ug magtanyag og kalinaw gikan ni Ginoong Hesus. Ug si Hesus sa maghatag nato og kalinaw sa tanan niya nga mga sumusunod. Hinumdumi nga gitawag kita ni Hesus ngadto sa usa ka makusganong pagbatok sa mga gahom nga daotan. Usa daotang mga gahom dinhi sa kalibutan. Mga inhustisya o sa pag-alagad sa atong isigingon diha sa gugma pinaagi sa grasya sa Dios. Hinumdumi dili kita makapangalagad sa atong isig kaingon o sa atong mga kaigsuonan kung wala ang grasya sa Ginoo. Tungod kay kung wala ang grasya sa Ginoo ang atong tan-aw ng atong kaugalingon. Dinhi sa atong isgutan mga igsoon sa kapitulo 10 sa Marcos naghulagway usab kini kanato sa pagtagbo. Nakita nato si Ginoong Hesus nga nakigtagbo sa mga Parisiyo og nangutana kanila bahin sa kaminyoon og diborsyo. So kini ato ang atong paghisgutan karon mahitungod ni sa kaminyoon o diborsyo. Usa ka butang nga gikan sa atong gibasa dinhi sa Marcos mao atong pagpamati. Usa kini ka ug atong paminahon. Kuan kayo kanang mapintas o makakondinar sa pipila. Nakuha ninyo? Kana bang murag ma-offend, maka-offend sa tao, maka-offend nato sa matag usa. Apan ang katuyuan apan sa atong pagtuki nini atong masabtan ang tinuod gayod nga katuyuan ni Ginoong Hesus. Ug atong madiskubrihan nga maghatag kini kanato og kagawasan, maghatag nato og paglaom diha sa grasya sa Ginoo. Dinhi usab atong makita nga usa sa mga pagsulay dili lang sa mga disipulo sumusunod ni Kristo. Ang mga pagsulay sa pipila ka mga sumusunod ni Hesus mao ang mahitungod sa kaminyoon, no? Kining mao mensahe mga igsoon. Naghisgot kita mahitungod sa kaminyoon. Apan dili ni nato sabton nga ang katong mga dalaga, mga ulitaw o katong mga dili sila lakip niini. Mao ni mahinungdanon ni atong pagatun-an karon haron atong mapreparar ang atong kagalingon ug atong masabtan kung unsa gayud ang katuyuan sa Ginoo sa kaminyoon. So dinhi atong ning kutlo gikan sa Marcos 10:1 ug 12. Bersikulo 1 ngadto sa 12. Nya akong gihangyo unta manindog ta mga igsoon. Atong basahon ning maong mga bersikulo nga gitudlo kanato sa basahon sa Marcos. Okay. So 12 ka bersikulo ni mga igsuon ato ning basahon og dungan. Dili ta magulhos o magpuli-puli. Ato ning dunganon pagbasa nga kanang madungog nato ang atong tingog sa pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Okay. So atong basahon ang bersikulo 1. Ningon din ha, si Hesus mibiya didto og miadto sa kayutaan sa Hudiya sa tabok sa Jordan ug didto gipundukan na usab siya sa mga panon sa katawhan ug ingon sa iyang nabatasan gitudluan na usab niya sila. Unya dihay mga Parisiyo nga biduol kaniya aron sa pagsulay kaniya nangutana sila kaniya. Uyon ba sa balaod alang sa usa ka lalaki ang pagbulag sa iyang asawa? Siya mitubag kanila. Unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Sila mingon. Si Moises mitugot sa lalaki sa paghimo og sulat sa pagkigbulag o sa pagbulag kaniya. Apan si Jesus mingon kanila, tungod sa kagahi ninyo o kasing-kasing, nagsulat siya kaninyo. Sa maong sugo, pansukad sa sinugdanan sa kabuhatan, ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki o babay. Tungod nini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o ginahan, umutipon sa iyang asawa. Ang duha mahimong usa ka unod. Sa ingon ni ana, dili na sila duha, kundi usa ka unod. Busa unsa ang gihiusa sa Dios, ayaw ipabulag sa tao.
Unya diha sulod sa balay gipangutana na usab niya siya sa mga tinun-an mahitungod niini. Ug siya mingon kanila, si bisan kinsa mubulag sa iyang asawa ug unya mga asawa og lain, nakapanapaw siya batok sa iyang unang asawa. Ug kun siya mawang mubulag sa iyang bana ug unya mamana og lain, nakapanapaw siya. Ato iduko atong mga ulo magampot ng mga igsuon, atong pangayoon sa Dios nga iyatang lamdagan pinagi siyang belang Espiritu Santo nga atong masabtan ang mensahe nga iyang gihatag nining kahaponon. Amahan namo nga langit nun, salamat Ginoo o Dios nga ikaw Ginoo nagpabilin nga matinud-anon sa among kinabuhi. Sa imong katuyuan nga among masabtan ang imong mensahe, imo kaming gidala. Nini mong dapit Ginoo Dios. Aron Ginoo makapamati kami kung unsa man ang imuhang pagtulunan alang sa tanan. Nini kahaponon Ginoo gad among gisurrender among kinabuhi. Nangayo kami kapasayloan sa among mga sala. Aron maandam kami Ginoo diha sa pagpamati sa imong balaan nga pulong. Tuguti amahan nga mahiusa kaming tanan diha sa imong espiritu. Ug damdagi kami Ginoo, nagampo kami kaalam ug kahibalo aron amo gayon nga masabtan ang lintunganay sa imong mensahe nga imong ihatag kanamo nining kahaponon. Dalaygon kamahan sa walay katapusan, dihugi lamang kining imong alagad nga mahimo lamang tigpamakba. Tabuni ako sa imong krus, ipalikod ako Ginoo aron ang ikaw ang mauna ang makita sa kadaghanan nga mao si Kristo ang Ginoo ang Dios nga mao mo nuluhas. Kining tanan among gipasalamatan ug among gihatag og pagdayeg pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So nini nga itong mga nini nga mga bersikulo nga atong gituki dinhi sa Marcos 10, 1 ngadto sa 12. Aduna tay tulo ka butang mahinungdanon nga atong paghisgutan mahitungod sa kaminyoon. Sa ako nang gikaingon, dili sa ingon nga kita dalaga o litaw o wala tay kabalinggan sa kinabuhi apan kining pagtulunan kay wala ta masayod nga inigabot sa panahon moabot kana kanato nya andam na ta kay tungod na mati ta sa mga pahimangno ug paghatag og mga pagtulunan sa Ginoo. So tulo ka butang atong tan-awon, tulo ka pagtulunan atong makita dinhi. Nga ang kaminyoon tibuok kinabuhi ang katuyuan, no? Tibuok kinabuhi ang katuyuan sa kaminyoon. So unsa may gipasabot niini? Kini ang pagpanagbugkos tali sa lalaki o babae nga walay pagkatapos samtang may kinabuhi pa. O kini usa kini ka hiniusa nga kasing-kasing nga giusa sa Dios tali sa lalaki ug sa babae. So ato nang i-discuss ang ikaduha dinhi nagingon nga ang ikaduha pagkahiusa ang disenyo sa kaminyoon. Ang kaminyoon, mga igsuon, mao ang disenyo sa Dios sa panaghiusa nga iyang giordinahan. O kini ang original nga pagbugkos nga dili ang nga ibungkagon. Excuse me. Ang kaminyoon may usa ka balaan, malungtaron nga panaghiusa sa usa ka babay o lalaki nga gituyo sa Dios. Una, panaghiusa. Ang ikatulo, nga itong pagkahisgutan, mao ni ang mahitungod sa pasalig. Kung atong maobserbahan mga igsuon, maka-witness ta og mga kaminyoon o kasal, anaagay na ang mga vows o mga pasalig o mga panaad nga himuon sa matag usa sa usa ka babae, usa ka lalaki. Ha? Ato nang timan-an. Usa ka lalaki ug usa ka babae naghimo og panaad diha sa kaminyoon. Kini naghagit mga igsoon sa mga magtotoo nga ipahiangay ang ilang pagsabot diha sa kaminyoon. Dini gipasabot dili ni ang dili magtotoo apan atong gibutang dinhi nga atong ipahiangay isip magtotoo ang atong pagsabot o kahibalo sa kaminyoon tukma gayud sa laraw sa Ginoo. Tukma sa laraw sa Dios. Ug ato usab kini tanawon usa kini kapahimangno nga si bisan kinsa nga mubulag sa iyang asawa ug sa iyang bana ug magminyo pag-usab
Numdumi ng mga isuon nga kini mao ang butang nga nagtukmod kanato o kanila ngadto sa sala nga gitawag og pagpanapaw. No? So atong tanawon ang una. Unsay gipasabot niini? Ang una mga igsuon mao to ang tibuok kinabuhi. Mao ang katuyuan sa kaminyoon. Dili ni sa pagkondinar o hatag og dili maayo nga paghulagway sa mga tao nga anaa na sa maong kahimtang. Daghan sa atong mga kaigsuonan ni mga igsuon nga separated na ay mga annul sa ilang mga kaminyoon, na ay nagdiborsyo. Apan aton tan-awon mga igsuon nga dili kini usa kapag hulga kanila kundi dili usa kini kapag pahinumdom nga gikan sa Dios nga kining tanan nga atong gibuhat nagagikan sa ato ang kasing-kasing. Ato ning desisyon, ato ning katuyuan nga mao ni ato ning gibuhat. Kay og atong tan-awon kining butanga, kining kaminyon gibuhat sa Ginoo, mao kini ang usa ka hiniusa, gihiusa ang kasing-kasing sa duha diha sa Dios tali sa duha ka binuhat. Balik ko na ito basa ang Marcos 10:1 ngadto sa 6. Ug atong basahon og 1 ang bersikulo 1. Ningon siya, si Jesus mibiya didto miadto sa kayutaan sa Hudiya ug sa tabok sa Jordan. Og dito gipundukan na usab siya sa mga panon sa katawan ug ingon sa iyang nabatasan gitudloan na usab niya sila. Sa matag tuon nato mga igsoon sa atong pagbasa nining mga teksto ilabi na gyud sa mga lumalabay na niagi na nato ng gitun-an mga pagtulunan ato kanunay makita nga ang kinaiya ni Ginoong Hesus nga sa matag adto niya sa usa ka lugar siya nagtudlo sa mga katawhan. Ingon man sa iyang mga disipulo. Ato makita din nga aduna gayud siya kasing-kasing nga kita mahibalo gayud kung unsa gyud ang kamatuoran, kung unsa gayud ang katuyuan niya diri sa kalibutan nga diri siya namatay alang kanato, no? Kung ato makita din gisulat ni Marcos ang bersikulo tungod kay kini kabahin sa misyon ni Ginoong Hesus o kini nagpahinumdom kanato nga si Hesus nagpadulong na ngadto sa cross. Kaya kung atong tanawon nga giapil man na siya, nga igo raman nagsulti, nga nagtudlo siya. Atong makita mga igsuon nga kini nagpahinumdom kanato. Nga niining higayon na, kung atong mapicture, ibutang nato atong kaugalingon ni atong panahon na. Mao ni ang panahon nga nagpadulong siya ngadto sa krus. Og si Ginoong Hesus nasayod niining tanan. Nasayod siya niining maong kasakitan nga iyang atubangon. Apan nahibalo kita mga igsuon nga dili kini makababag ug wala gayud kini makababag kaniya kay mao ni ayang plano ug kini iya gayud nga tumanon. Sa iyang pagkatao ug sa iyang pagkadios nasayod siya nga sa iyang katawhanon mubati gayud siya og kasakit, mubati gayud siya kun unsa ang ato ang gibati. Ang matag adlaw nga paglakaw ni Ginoong Hesus kun atong tan-awon ang dagan ini. Makita nato nga siya nagpadulong og nagkaduol lang ngadto sa Jerusalem. Nagkaduol siya ngadto sa Jerusalem diin mahitabo ang paglansang niya dito sa cross. Ato sa makita mga igsuon nga bisan pa man nasayod siya ini, iyang gipadayon ang iyang misyon alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kay dun na pa siya plano ug iya kining tumanon hangtod nga kini matapos ug mahingpit. Kita nasayod na nga gitapos ni Ginoong Hesus ang iyang misyon dinhi sa kalibutan ug nasayod usab kita nga iyang giantos ang tanang kasakitan ug pinaagi siyang kamatayon ug siyang pagabanhaw gihatagan ta og kaygayonan nga kita maluwas tukma sa sala nga atong nahimo. Tungod kay walay si bisan kinsa kanato, walay bisan unsa o usa kanato nga makaluwas kanato gikan sa ato ang sala. Busag gihimo sa Dios ang pinaka-ultimate nga solusyon alang niini. Ug way lain ang kamatayon ni Ginoong Hesus.
dito sa cross. Nasayod si Jesus iyang padulngan nga kasakitan dito sa cross. Apan wala gyud makabalda, walay makapugong sa paghimo niya niini. Ang bersikulo 2 nagingon unya dihay mga Parisiyo nga biduol kaniya ug aron sa pagsulay kaniya, nangutana sila kaniya, uyon ba sa balaod alang sa usa ka lalaki ang pagbulag sa iyang asawa? Dining pangutana nga gipangutana sa mga Parisiyo, mga igsoon. Dili wala ni nila gipangutana aron nga mahibalo sila kung angayan ba o dili. Ilan ang gipangutana tungod kay gusto nilang laang. Ilang gisulayan si Ginoong Hesus nga masayop siya pagsulti kay gibasin ni nila sa balaod nga gihatag ni Moises. Ang uban nga Parisiyo nangutana niini. Unya atong tan-awon sa Mateo 19:3, susama gihapon nga maong pagtulunan ingon siya ug dihay mga Parisiyo nga miduol aron sa pagsulay kaniya nga nag-ingon, uyon ba sa balaod alang sa usa ka tawo ang pagbulag niya sa iyang asawa? Sa bisan unsay hinungdan? So kung atong tanawon ang Mateo 19:3, ikumpara nato sa Marcos 10:1, niingon ra dinhi, uyon ba sa balaod alang sa usa ka lalaki pagbulag sa iyang asawa? Pero kung atong tanawon dinhi, dunay pay additional gyud nga hinungdan. Gingon dinhi, sa bisan unsay hinungdan? Ilang gipalig-on ang ilang rason, aron lang gyud sila mahimo nila ang pagdiborsyo o pagbulag sa ilang mga kapika sa kinabuhi. Nasayod na sa Ginoong Hesus ani mga igsoon kay sa ilang pangutana, ug unsa ilang katuyuan ug unsa ilang tumong. Kay sumala sa bersikulo 2 sa diyang si Hesus miadto sa rehiyon sa Hudiya, pipila ka mga Parisiyo mao ni misulay pagbitik kaniya pinaagi nining mga pangutana. Kinahanglan magtugutan ang usa ka lalaki pagbulag sa iyang asawa? Sa unsang paagi nga kining pangutana usa ka litag alang kang Ginoong Hesus. Nahibalo ta nasayon na si Hesus ning mga pangutana. Busag itubag siya sa bersikulo 3. Nagingon diha sa bersikulo 3, siya mitubag kanila, unsa may gisugo ni Moises? Wala diha idirekta og tubag ang pangutana. Gipaagi niya sa gibasi nining mga Parisiyo ang balaod ni Moises sa daang tugon. Umitubag sila kang Ginoong Hesus, ningon sila sa bersikulo 4, si Moises mitugot sa lalaki sa paghimo og sulat sa pagigbulag og sa pagbulag kaniya. Gitumong ni ngadto sa kapika sa kinabuhi. Atong tan-awon mga igsoon nga dili lang ni sa lalaki, dili lang ni sa babae kundi sa duha ni. So ilang gikutlo gikan ni sa Deuteronomio 24, kapitulo 24 nga nagtugot sa usa ka lalaki sa paghatag sa iyang asawa og certificate of divorce. Kung siya makakaplag og butang nga dili maayo diha kaniya. So atong may imagine mga igsoon, luyas mga asawa sa una, no? Ug magluto kag isda niya napaig, diborsyo. Inigutaw ni mo sa sinina, nasunog, buwag ta. Ingon na ana ilang kahimtang sa una. Kay ningon ni na nga bisan unsang butang nga dili maayo. Ug makakita lang siya sa asawa nga naghimo og dili maayo, buwagan na yon. Salamat sa Ginoo, karon panahon na magdebate pa ta una ta magbuwag pero dili. Dili na mo ay katuyuan sa Ginoo mga igsoon. Dili yun na sultihan ta mo, dili na mo ay plano sa Ginoo. Atong basahon ang Deuteronomio 24:1, nag-ingon, sa diha nga usa ka tawo magpili og asawa og mga asawa kaniya, unya kun kini wala makapahimuot kaniya. Tungod kay may nakaplagan siya nga dili maayo sa maong babae. Magsulat siya kaniya og sulat sa pagkigbulag og ihatag niya kini sa iyang kamot sa babae ug papawaon siya gikan sa ilahang balay. Mo na kaingon ko nga, salamat sa Ginoo nga gipahimutang ta nining mga panahon na. Kay og mahitabo pa ni, gitugutan pa ni sa Dios nga mahitabo karon dugay na kong gibiyaan sa akong asawa. Kay gwapo ra ko nako. Joke lang.
Anyway, no? Kining maong balaod nga gihatag ni Moises, dili gini maong original nga sugo sa Dios. Busa sa versikulo 5 mingon si Jesus. Apan si Jesus mingon kanila, tungod sa kagahi ninyo o kasing-kasing nagsulat siya, si Moises ang gitumong nini, nagsulat siya kaninyo sa maong sugo. So doon ay rason, na hinungdan. Di na hinungdan. Gikan ba sa Dios? Dili. Ang hinungdan ini, mao ang pagsulat ni Moises tungod kay ang hinungdan sa mga ang hitabo o makahimtang, gikan ra usab kanato. Or gikan ra usab kanila. Mao na gitanaw ni Moises. Ang gipasabot ni Jesus nga gihimo kini ni Moises tungod sa kagahi silang kasing-kasing, kay ang katuyuan sa Dios alang sa kaminyoon mao ang tibuok kinabuhi nga panaghiusa sa kasing-kasing sa usa ka babayi ug sa usa ka lalaki nga dili gayud bulagon o dili gayud magbuwag, no? So unsa may makuha nato ani nga pagtulun-an ini atong giuna nga pagtuon nga bersikulo. Mga iso na itong makita nga ang katuyuan ni Jesus mao ang pagpakita nga ang tumong sa teksto sa Deuteronomio, dili ang paghimo sa diborsyo nga gitugutan, kundili ang paglimit o paglimita sa pagkamakasasala o sa atong pagpakasala o ang pagpugong sa mga sangputanan niini. Kay og mao pa ni ang katuyuan sa Dios, bisan pa man gihimo kini ni Moises, adunay rason. Apan ang sinugdanan dili gini mao ang gisugo sa Dios. Kay ang Dios mao'y nagmugna nini, mao'y nag-orchestrate ani ug ang iyang plano hangtod sa kahangturan. Sa ako nang gikaingon, dili lang ni mensahe sa ato ang mga minyo. Katuusab nga gustong magminyo. No? Kamo padulong magminyo, hinumdumi ninyo. Nga musulod na gani mo anak, hinumdumi, nga dili na gin mo kagula. No? Gawas og doon na mo'y rason nga bugat kayo. No? Ingno lang gyapon nato anak. So mao ni ang aplikasyon nato makuha ang tawag sa paghatag og bili ug pag-una sa laraw sa Dios alang sa kaminyoon, isip usa ka lig-on ug dili matandog nga pakisaad sa tibuok kinabuhi tali sa usa ka lalaki ug sa babaye. Kini usa mga igsuon nagpasabot nga ang diborsyo dili usa ka sayon, no? Dili nato ingon nga kuha lang tani mao ni gihimo sa unang panahon nga gihatagan og nangayo og tubig nya gitagaag kape nasuko gibuwagan. Ingon anak kasayon, pero dinhi magigsoon ato makita nga ang diborsyo dili usa ka yano o sayon kayo nga kapilian o solusyon aron masulbad o masayon pagsulbad ang ilang katuyuan nga sila makigbulag sa ilang kapikas kinabuhi. Dili ang diborsyo tungod kay kana wala na, dili na mao ang plano sa Dios gikan pa sa sinugdanan. Ang kaminyoon gituyo aron sa pagpakita sa matinud-anon ug dili mabungkag nga relasyon sa Dios sa iyahang katawhan. Kung magingon ta nagminyo ta tungod kay bara sa atong bana o para sa atong asawa, hinumdumi nga sa kaminyoon tulo mo, tuluta. Bana na si Kristo sa tunga ug ang asawa. Ngano man nga mahinungdano na siya. Unsa may rason. Hinumdumi mga igsoon nga ang kaminyoon usa kabalaan. Usa kabalaan nga buhat sa Dios. Kung ikaw bana imong isentro sa imong kinabuhi si Kristo. Nya ikaw asawa mao sa disentro nimo sa imong kinabuhi si Kristo. Ug ikaw masuko sa imong bana kaysa may imong agian og una. Ay kung ina imong ugangan. Ang una nimong agian kung panitan masuko ka sa imong bana or sa imong asawa o asawa sa bana, ay imong magian tungod kay gisentro nimo si Kristo sa imong kinabuhi. Si Kristo mao imong makita taliwala ninyong duha. Masuko pa ka. Muhirit pa ka. Ingon ni anak mga igsuon ang sekreto sa kaminyoon. Isintro sa Ginoong Hesus diha sa inyong taliwala.
Arita sa itong ikaduha. Ato sang hinumduman mga igsuon nga ang kaminyoon usa kini kabalaanong katuyuan aron atong mapunting si Kristo diha sa ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mo ta akong giingon, nasa tunga, nasa sentro si Ginoong Hesus. Nindot na, sundan ninyo ha. Ang ikaduha mga igsuon mao ni ang panaghius, pagkahiusa ang disenyo sa kaminyoon. So usa ni katumo og tuyo sa Dios nga diha sa kaminyoon kita magkahiusa. Gihiusa ang bana ug bana ug asawa. Kay gimugna sa Dios gikan pa sinugdanan si Adan ug si Iba. No? Dili si Adam and Steve. O ka si Madam and Eve. Ang plano sa Dios, lalaki ug babae diha sa kaminyoon, nga mao'y makahatag og kimayaan sa ihangalan nga siya ang mapasidunggan pinaagi nining maong relasyon. Atong sabton mga igsoon nga lain-lain ang atong kahimtang karon. Naay atong kahimtang nga kita wala na tay bana, wala tay asawa, o unsa man gani ay mong kahimtang hinumdumi nga ang grasya sa Dios walay gipili para na ninyong tanan. Para na natong tanan bisan unsa pa man ang atong kahimtang. Apan dinhi gituyo ni sa Dios nga mensahe aron pagpahinumdom kanato nga siya ang nagpatiliwala kanato, no? So atong tan-awon dinhi sa ikaduha nga punto sa Marcos 10 kapitulo 6 ug 9 nag-ingon din ha. Apan sukad sa sinugdanan sa kabuhatan, the creation, ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki ug babae. Gikutlo ni Jesus kini nga bersikulo aron batukan ang mga pangutana sa mga Parisiyo. Iyan ang gisulti nila. Niya, ngadto sa mga Parisiyo, bahin sa diborsyo o gipundar ang original nga laraw sa Dios aron ibalik ang original nga plan sa Ginoo alang sa kaminyoon nga usa ka permanente nga panaghiusa tali sa duha. Mao na plano sa Ginoo. Permanente. Direkta kini gipunting o gitudlo ngadto sa katuyuan sa paglalang nga nagpalig-on sa otoridad sa kasulatan, sukaranan sa mga kamatuoran bahin sa tawhanong kinaiya og mga relasyon. Ang pulong lalaki ug babae mga igsoon na pasiugdan ni sa tinuyo nga paglalang o pag-create sa Dios sa managlahi nga sexto or sex, no? Or sex. Aron ang mga ngaron nga magtabayayong diha sa kaminyoon ug mahimong katimbang sa usag-usa ug mao kini ang sukaranan niini nga ang pagtulon-an bahin sa kaminyoon ug pamilya nagagikan gayud sa Biblia. Nagagikan gayud sa pulong sa Dios. So pinaagi sa paghisgot sa sinugdanan sa paglalang from the beginning, in the creation, gibutang ni Jesus kining maong institution sa kaminyoon nga mao ang original gyud nga purpose sa Ginoo mao kini nagsugyot nga kini mo'y usa ka sukdanan nga mopatigbabaw sa mga kausaban sa kultura ug sa mga tradisyon. Ang gihatag niya nga pulong mahitungod ning kaminyoon walay makausab bisan pa ang atoang tradisyon. Sa bersikulo 7 ningon din ito dinhi ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa. No? Akini mga igsuon, daghan man nga nagkahiusa ta. Labi na gyud kita mga Pilipino. No? Kay gusto kay ta na tay close tie relationship sa atong pamilya. Mayon ta, dong ikaw diha dong, day ikaw diri day, ako disto nga, kamo diha. Gusto ta magkahiusa. Dili man na dautan, apan doon na magikatuyuan ang Ginoo. Ngano, nga giingon din ha, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan, o ginahan og mutipon sa iyang asawa. Atong hinumduman, nga kung kita minyo na, aduna na tay gipundar nga lain nga pamilya.
Nga ang Ginoo nagdisenyo niining kaminyoon naron nga kita ang mupundar ini, kita ang magsabot, kita ang maginunungay, kita ang magtinabangay o kita magkahiusa diha sa pag-alagad sa Dios sa bag-o nga institusyon nga gihatag kanato sa Dios nga mao ang kaminyoon. Kini nga bersikulo nagpasiugdan ni nga ang kaminyoon usa ka sagradong pundasyon sa panagiusa nga gitukod sa Dios nga naghimo sa magtiayon nga dili duha kun dili usa. Busa kung unsa ang gihusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tao. Walay tao makabulag nini. Kini nag-establisar sa usa ka lawom ug bag-ong nag-una nga relasyon alang sa bana ug asawa diin sa tibok nga kinabuhi nga panagbugkos ang nag-una kaysa relasyon sa pamilya. Ang Osborne. Kini ang nag-una nga relasyon alang sa bana ug asawa diin tibuok kinabuhi nga pagbugkos, pagkahiusa nga mao gayoy nag-una kaysa relasyon sa pamilya. Nakuha ninyo? Mao na ang katuyuan sa Dios. Kini nagpasabot sa bugos ginong pagkahiusa sa magtiayon nga naglakip dili ang pisikal, dili emosyonal, kundi lakip ang spiritual ug sosyal nga mga kabahin sa ilang relasyon. Dili ni tiyaw-tiyaw ang kaminyoon kay tungod nakita nimo imong Prince Charming, no? Nakita nimo ang imuhang gihandom o gidamgo nga mahimong kapikas sa imong kinabuhi. Hinumdum mi mga igsuon. Dili ta mag-una sa Ginoo. Kay duna na siya giandam alang kanato, no? Kanang mga butang nga maigsuon kung mubalik ko ako example akong kaugalingon. Wa jud ko magunahuna ana. Not even in my wildest dream nga magminyo ko. Kapoy ragbuhi anang lain tao. Di ba? O, di ba tinuod na? Kapoy, oy. Na, but lang. Mao na nila na tog pila ka tuig. Milabay ang pipila ka tuig nga nakakita ko og akong manghod. Bisag unsa ano ko glikay, gibalik ko dito sa Ginoo, gitagaan Hinoon ko kato kong gibiyaan, kay akong gibiyaan ug bata pa day kaayo, kay liman ka nanggap na mo 12 years old, 12 years old, 12 ka tuig. No? Naabot ako nakapunto kay mao na akong plano, di ko magminyo kapoy. Kahayahay nako ani, nga wa gyud magbuot nako, mulakaw ko dream, mulakaw ko didto, no? Nya lain pa gyud akong plano because ngadto panahon nga dili pa ko Kristohanon, akong gusto gyud, I want to become the man of the world. Wow, akong pulihan si Satan. Oh, mao na siya. He's the man of the world. Ang akong gipangandoy, sayop yung kayo sukwahi sa akong gitumong nga pagkinabuhi diya sa Ginoo tungkol kay akong gipangandoy, ako'y mupuli dito niya. Pero grasya sa Ginoo. Pag-abot sa akong manghod, ug edad, ang panalangin sa Ginoo ana gyud. Giusa mi niya sulod na sa 36 ka tuig, no? Ay lang mo pangutana kanu sa kay basin mo hatag mo gift sa anniversary, no? Gitugutan sa Dios nga moabot kami, molahutay kami ni anak mga igsuon. Bisan pa man nagsugod mi og dili maayo nga pagsugod apan gitumong, gi-arrange sa Ginoo, gipahiluna sa Ginoo nga kami grasya sa Ginoo nakapangalagad kaniya. Mao na mahinungdanon kayo nga ato aga yung ipahuyon ang atong kinbuhi ngadto sa Ginoo. Mao ni ang kining bersikulo nagpasabot sa bug-os nga papnagiusa sa magtiayon. Mao ni nga naglakip dili lang atong pisikal kundi hasta atong emosyonal. Ang atong spiritual gyud aron dunay relasyon diha sa ato ang katilingban. Dili ta wala nato ni buhata aron kita ra dito kamuray magkinabuhi, sila ray magkinabuhi. No. Ang plano sa Dios nga kita magkayusa, ilabi na ning maong iglesia. No? Matod pa sa Genesis 2 bersikulo 18, mo ba ni? Kadiyot mura dili mao akong nabutang. Genesis 2 21, no? Wala na siguro ni masulat. Pero, anugon man, kaya ako nasulat dire. So, ako lang basahon. Ingon diya sa Genesis 2:21, ngadto sa
24 nagingon din na o gipahina kini mga igsoon mahitungod ni sa unang kaminyoon nga gidisenyo sa Dios dinis kalibutan sa wala pa ang sala. Niyo din sa bersikulo 21 ningon gipahinanok sa Ginoo sa Ginoong Dios ang tao. Samtang natulog siya. Ang Dios mikuha og usa sa mga gusok niya o gitakpan niya ang unod sa dapit niini. Ug ang gusok nga gikuha sa Ginoong Dios gikan sa tawo gibuhat niya nga usa ka babayi, no? Ug iyang gidala siya ngadto sa lalaki. Ug ang tawo miingon ani ara gyud ang bukog sa akong mga bukog, ang unod sa akong unod. Siya nganlan nga babayi kay gikuha siya gikan sa lalaki. Og tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug siyang inahan ug mutipon siya sa iyang asawa ug sila mahimong usa. So nahinganlan mga igsuon ang babae tungod kay ang babae gikan sa gusok sa lalaki, no? Mao nang gihimo sa Dios sa unang panahon. Mao na hinumdumin yung mga babae nga kamugikan ang musgusok namo, ha. Di ba? Mao na disenyo sa Ginoo, no? Unsa iyang gipasabot? Naa siya mensahe alang kanato. Gitakdo ni Jesus kini nga pagtulon-an nga nagpasiugda nga ang mithi o katuyuan sa kaminyoon ingon nga original nga katuyuan sa Dios. Ug mao kini ang duha ka tawo nga mahiusa sa usa ka paagi nga permanente ug dili mabulag nga mao kini ang katuyuan nga giandam ug gitagana sa Dios sa babae ug sa lalaki. Si Jesus nagpadayon sa pagpatinaw nga ang diborsyo may usa ka paglapas. Oh? Niini nga sagrado nga kaminyoon. Giusa sa Dios nga panaghiusa. Sila nagingon nga ang tao o siya nagingon nga ang tao nga magdiborsyo o magminyo pag-usab makapanapaw tungod kay ang original nga kaminyoon sa pananaw sa Dios nagpabilin pa nga balido. Ang original, ang una. Gitan-aw na sa Ginoo. Bersikulo 8 nagingon ang duha nahimong usa ka unod sa ingon niya na dili na sila duha kun dili usa ka unod. So kini nga pagtulunan ni Jesus may tungod sa kaminyoon nagingon nga ang lalaki ug babae pinaagi silang mga saad o pakisaad sa kaminyoon dili na duha kun dili usa na. Gituyo aron mahimong usa ka dili mabulag nga panaghiusa diin ang duha ka tawo diha sa espirituhanon ug physical, emotional nga panaghiusa. No? Dili lang ang atong attraction sa matag usa niya nahigayon na apan dunay katuyuan ang Ginoo. Apil na ang atong emotion, apil na atong espirituhanon nga paghiusa. Gigamit kini ni Jesus aron ato agi yung pagtan-aw ng atong panlantaw dito iyang gigamit usab kini nga mao iyang gitubag ngadto sa mga Parisiyo mahitungod sa diborsyo. So mao ni pinakasentro ang nga konsepto nga mao gayud ang lawom nga panaghiusa nga nakab-ot diha sa kaminyoon nga gituyo sa Dios. Kini ang basihan sa ideya nga ang kaminyoon mo itibuok kinabuhi nga pasalig. Oh, timanin ninyo. Mao ni ang tibuok kinabuhi nga pasalig. Usa ka punto nga gipalig-on ni Ginoong Hesus pinaagi sa pag-ingon nga kun unsay gihiusa sa Dios walay usa nga kinahanglan magbulag niini. Mao ni ang bersikulo nga sentro sa tubag ni Hesus ngadto sa mga Parisiyo. Kinsa nangutana kaniya mahitungod sa diborsyo base sa balaod ni Moises. Mao na nga gidala ni Ginoong Hesus ngadto sa original nga asoy o pagtulon-an diha sa Henesis aron pagpatin-aw nga ang lanaw sa Dios alang sa kaminyoon nga gitandi kini sa mga Parisiyo nga gitugot ang diborsyo tungod sa balaod ni Moises nga gihimo. Dinhi gigamit ni Ginoong Hesus ang pagpatin-aw ug sa kaseryosos kaminyoon ug ang samputanan sa diborsyo. Gitudloan niya ang usa ka lalaki nga biya sa iyang ginikanan ug mahimong usa ka unod uban sa iyang asawa. Nagpasabot nga ang ilang panaghiusa dili gayud mabungkag. Kay matud pa sa bersikulo 9 nagingon, busa unsa ang gihiusa sa Dios ayaw ipabulag sa tao. Wala tay katungod, wala tay apil ani ni mga igsuon dili nato ni mabuhat tungod kay ang gibugkos sa Dios dili na mabungkag sa tao. Walay tao nga makapahimulag kung unsa ang gihiusa sa Dios. Ang diborsyo
mao'y usa ka buhat nga supak sa laraw sa Dios alang sa kaminyoon. Hinumduman nato nga balaan ang gigikanan niini nga pagtulunan. Diin gi-establisar kini sa kaminyoon dili lamang sa usa ka sosyal o kaha kontrata. Ang kaminyoon mga igsuon dinis kalibutan do na tay gipirmahan nga papel. Apan hinumdumi nga dili lamang kana ordinaryo nga kontrata kundi dili kana nga kontrata dili na siya nga ning alang dinis kalibutan, it's a binding contract between us and God. Kung gipasabot between us kay naa man duha man ni mong usa mao na ato ang balaan nga kontrata nga ato gabahin nato gikan kanato ngadto sa Dios. Diin ang Dios nagihusa sa usa ka individual ngadto sa usa ka unod. Kini nagbutang usa mga igsoon sa responsibilidad sa mga individual sa pagtahod o pagsuporta niini nga pakisaad ug dili sila mahimo nga galamiton sa paggunob niini. Unsa may gipasabot niini? Ang usa ka tawo nga aduna nay kabilinggan sa kinabuhi mga igsuon, kita nga nagtan-aw kanila dili ang atong katuyuan nga magunob ang ilang relasyon kundi ang atong pagdasig kanila. Ilabi na gyud sa mga Kristohanon magpadayon ta pagdasig nga bisan pa man diha sa kaminyoon magpadayon ta pagmangalagad sa atong buhi nga Dios tungod kay aduna say katuyuan, adunay purpose nganong naa ka diyan dapita, nganong diha ka gibutang sa Ginoo, nganong naminyo ka. Mao na atong ibutang sa atong una-una. Kining debosyo mga igsoon usa ni nga pagpahayag. Usa ni ka pagpahayag nga gitamay ang Dios. Ngano man tungod kini nagagikan sa maggahi nga kasing-kasing, gikan sa katig-a o kagahi sa kasing-kasing sa panahon nila, sa panahon ni Moises. Pero nasayot nga dili ni mao gyud ang tumong og tuyo sa atong buhi nga Dios. Ang tinuod nga kaminyoon mao ang kaminyoon nga gihiusa sa Dios. Gituyo aron makalahutay sa mga kalisdanan, no? Daghan kay mo surrender na, naabit ako'y amiga sa una, dili pa sad ko Kristohanon ato, nangita pa kong Kristo, no? Giinbitar mi kasal, nindot kay ingrande kay mga igsuon, bongga kaday. Nindot kayo, makaingon ka, ninduta ay, litaw pa ko ato. Ninduta no, nya ingon anak ko og maminyo. Pangandoy lang, sa damgo lang, no? Pero pag abot og sa kabulan nila nga human silang kasal nagbulag. No, makaingon ta mga igsuon. Ato ganing unhan ang Ginoo, dili kita matimayod. Dili kita magmalampuson sa atong katuyuan sa atong kinabuhi. Ngano man, tungod kay kita ang atong gitan-aw physical attraction na gyud. O uban pa ka ang atong katuyuan nga aron kita magminyo o kaha naay uban nga medyo edad-idaran na, no? Naman ka diri, ay la kasuko ha. Naay nga edad-idaran na, gusto mo apa sa last trip, lakab yun, bahala na. Last trip magminyo gyud ko. No? Dili na mo katuyuan sa Ginoo. Kung ang katuyuan sa Ginoo nga dili ka magminyo, iya nang gasa kanimo. O katuyuan sa Ginoo nga magminyo ka, nisamot na nga kamunduha, gasa na ninyo nga magbaton mog pamilya. Muna di nato ikahulong, di nato ang ikasubo nga ang atong kahimtang ingon ni ana, no? Ulitaw ka nga wala ka maminyo, dunay katuyuan ang Dios sa imuha. Dalaga ka nga wala ka maminyo, dunay katuyuan ang Ginoo sa imong kinabuhi, no? So ato makita diyan putulon ang mga igsoon nga kini nga balaan kinaiya o kahimtang sa kaminyoon sama sa gitudlo ni Jesus nga dili gayon ni mabulag sa tao, no? O kini gimugna og ilalang sa Dios alang sa lalaki ug babae sa kanunay inigbasa nato dinhi labi na gyud sa pulong sa Dios ang giila sa Dios ug giandam alang sa kaminyoon lalaki ra gyud ug babae, no? Ang uban nala ko mahilabot ana. Lalaki ug babae sukad pa sa sinugdanan mao ni plano sa Ginoo. Ug usa kini ka permanente nga panaghiusa sa lalaki ug babae nga walay tawo o walay si bisan kinsa nga makapahimulag niini. O kamong mga minyo din ha. Naguna-una na mo ayaw in town, no? Ayaw in town. Kay lisod kay pagbuhi og daghan nga dili parente.
Unsa may atong pag-apply ani mga igsoon, ang matag usa diha sa kaminyoon kinahanglan maning kamot sa pagpanalipod o pag-amuma sa ilang relasyon. Mo nay atong tanawon. At imana amumaha ang kinabuhi nga gihatag sa Dios kanimo. Minyo ka man o dili, uunsa imong kahimtang karon hinumdumi nga kaning atong istoryahan o isgutan mga igsoon alang ni sa kaminyoon apan para ni naton tanan. Kay kining tanan mahitungod ni sa atong relasyon ngadto sa Dios. O kining maong relasyon, kini atong pagtanaw, kini atong pagpangalagad o pamuhat, mga igsoon nagagikan sa atong kasing-kasing ang katuyuan ni tan-awon og timgas bagini og putli ba ni og tiunay ba ni nga ikaw nag-alagad sa buhi nga Dios. Tungod kay si bisan kinsa mga igsoon gipakamatyan na Ginoong Hesus, wala siya gipili tungod sa pag-ingon niya nga tungod sa kadako sa gugma niya sa kalibutan, nagpakamatay siya alang kanato. Wala gipili. Busa ato ning tanan nga pagtulon-an mga igsoon kun giunsa nimo ni pagdawat hinumdumi nga igo ning gipahinumdum kanimo walay gisalikway niini kundi ang tanan gitudloan ni Ginoong Hesus nga mauni ang original nga plano sa Dios sa kaminyoon. Apan nasayod ta nga daghan kayong mga kaminyoon nga wala mulampos paninumdumi. Dili na moy atong rason nga magtan-aw ta nga siya gigunob sa Dios. Nagpaila lang na mga igsuon nga doon na siya'y gusto nga ipadangat nato nga mga pagtulunan nga ang atong desisyon gipaagi sa kagahi sa atong kasing-kasing. So arita si katulo. Pasalig ug panaad ang tawag sa kaminyoon. Sumao ni ang tawag, no? Pagtawag, kinahanglan natay pasalig, kinahanglan natay panaad. Kini naghagit sa mga magtuo nga ipahangay ang ilang pagsabot sa kaminyoon. Magtutuo, ipahiangay ang atong pagsabot sa kaminyoon nga tukma, no? Tukma gyud sa laraw sa Dios. Usa kini kapahimangno nga si bisan kinsa nga mubulag siyang asawa o siyang bana ug maminyo pag-usab kini magtukmod kanila ngadto sa sala sa pagpanapaw. Magtukmod. Wala maghimo, magtukmod. Sa ato pa, kinahanglan aware ta. Kinahanglan mabantayon ta, no? Marcos 10, ngadto sa 10:12, ningon din unya diha sulod sa balay, no? Gipangutanan usab siya sa mga tinun-an, may tungod ini. So, ato ni makita nga, nakita sa mga tinun-an niya nga nagdigdibati si Ginoong Hesus ngadto sa mga Parisiyo, mahitungod sa pagkigbulag, no? Nakita din nga human sa ilang giatubang nga debate atubangan sa katawan uban sa Parisiyo. Ang iyang mga tinun-an nangayo kang Hesus usa ka pribado o personal nga katinawan sa iyahang pagtulun-an mahitungod sa diborsyo. So nangutana ang mga tinun-an dinhi gipatinaw ni Ginoong Hesus nga ang kamahinungdanon sa maong pagtulun-an mao ang pagkapermanente sa kaminyoon tali sa babae ug lalaki. O kini usa ka sugo alang sa iyang mga sumusunod. Kisa may sumusunod ni Kristo. Kitang tanan. Kamu din ang mga batanon pa nagplano na gani mo. Sunod in taon mo ni Kristo kung sa'y gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Aron ta magmalampuson. Aron ta mulambo diya sa Kristohanong kinabuhi. Giatubang ni Jesus ang mga Parisiyo ug iyang gisupak ang ilang interpretasyon. Iyang gisupak, direkta na gisupak. Mahitungod sa balaod ni Moises sa Deuteronomio 24:1. Ug yang ipatinaw ang mas laom pagyon nga katuyuan ug laraw sa Dios alang sa kaminyoon. Mao man ilang gibase mga igsoon aron sila legal ang ilang pamaagi nga buwagan akong asawa kay pagluto niya sa akong sudan iyang gihilaw. Mao man ni gamiton nga rason mga igsoon kay sa una dali ra kayo na. Mao na nga magbantay ta, magamping ta. Ug matod pa sa bersikulo 11 nag-ingon siya ug siya mingon kanila si bisan kinsa nga mubulag siyang asawa ug unya mga asawa og lain nakapanapaw siya batok sa iyang unang asawa. So sa akong pagtuon aning maong wali mga igsuon unsaon ko kanin ako pagwali no nga para ra manis mga minyo sige tingali ba. Pero ako nakita sa dihang gihatagan ko og kaalam sa Ginoo mahitungod niini. Dili lang diay ni para sa mga minyo. Para ni sa umaabot nga gustong magminyo. Mao ni pahinumdom og giya nga gihatag kanato natong tanan
nga ang tanan nato nga buhaton batok sa Dios. Ug ang tanan natong gihimo nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Dili na aksidente kundi gikan na atong kasing-kasing. Kay mugahi ang atong kasing-kasing pag-abot na gyud sa pagtulunan nga dili ta gusto, di ba? Mamili ta ug unsay maayo para nato. Lisod gani na di sa ko. So gipaligo ni Jesus ang idea nga ang kaminyoon mao itibuok kinabuhi nga pasalig sa tali sa lalaki ug babae. So atong tanawon mangano man unsa man gyud kabililhon, unsa man gyud importante ni. Matud pa si Genesis 1:27 ningon, busa gibuhat sa Dios ang tao sumala sa iyahang kaugalingon. Wala siguro diha, sige lang. Paminaw lang mo. Gibuhat sa Dios ang tao, sumala sa iyang kaugalingong dagway. Sumala sa dagway sa Dios, gibuhat sila, lalaki o babay, iyang gibuhat sila. Gibalik-balik yun niya. Angay ba natong pasipadaan? Maminyo man ta og dili. Angay ba natong pasipadaan? Og lapastangan nato ang gibuhat sa Dios nga sumala sa iyang kaugalingon? Kitang tanan mga igsoon gigama ta o gigbuhat ta sa Ginoo sumala sa iyang kaugalingong dagway, sumala sa dagway sa Dios. Unya dili pag yun naigo. Wala ta buhata sa Dios para kita matumpawak sa buong awas kalautan. Apa nakita sa Dios kung unsa kagahi ang kasing-kasing sa mga tao nga ila gayud unahon ang mabutang nga supak sa iyang kabubuton ug nagtan-aw sa Ginoo nga wala na gyud kahimuan ang katawan iyang gipadala iyang bugtong anak aron kita mahiuli ngadto kaniya. Ug dili nato angay tamayon ang mga tawo nga naa sa kahimtang nga questionable. Dili angay nato nga ipasigarbo ang atong kaugalingon nga naa ta sa maayo nga kahimtang. Mga igsuon, kitang tanan sa mata sa Dios pareho ug dunay plano ang Dios kanato sa katapusan nga walay ni bisan kinsa o bisan usa nga nasayod kun unsa kini ang giandam sa Dios alang kanato. Basin unya makakita kasi imong kaaway dito sa langit. Mingo ka, ni aman ni siya. No? Kontra kini nako. Muna China sa akong kinabuhi. Kaya kiba mag-China? No? Muna China sa akong kinabuhi. Grabe kayo na siya mo persecute nako. Nganong ni aman ni siya? Hinumdum yung mga igsoon. Dili na mao ang pangutana. Nahibalo mo unsay insaktong pangutana? Kinsay makatubag din eh. Kaya ako ning ihatag. Oh, so ang saktong pangutana mga igsoon, dili ingon nganong naa na diha nga akong kontra. Lagot kay ko ana. Kun dili ang pangutana nganong ni ako dinhi. Nganong na ako sa langit. Mao nay angay ipangutana. Ayaw dada dito sa langit ang imong kayugot niya ng tawhana. Ayaw dada dito sa langit ang imong kasilag niya ng tawhana. Una-una ang imong kaugalingon, bulahan ka, kay nauban ka sa imong kaaway, naa ka sa langit, kuyog niya. Muna angay na ito ipungutana sa itong kaugalingon. Versikulo 12, nagingon din ug kung siya mao ang mupubulag siyang bana, ug niya mamana ug lain makapanapaw siya. Si Jesus din nagingon mga igsoon nga bisan kinsa mubulag siyang asawa minyo pag-usab makapanapaw. Dunay mga kahigayunan mga igsuon nga dili gyud nato kalikayan nga kita mahimulag sa atong asawa, umubulag sa atong bana tungod sa bugat kayo nga rason. Marriage infidelity. Apan mahitabo man na ug dili na mahitabo, dili gyud na mao ang katuyuan sa Dios. Kay basin og gisulayan ng kaniya ng higayuna. Nga kung ikaw makalingkawas ug makalampos kaniya ng maong pagsulay, anha nimo makita nga usa ka mabulukon nga relasyon diha sa kaminyoon. Walang kakaagwanta, walang kakaantos. So mga disipulo mga igsoon nakurat gid sa pagtulunan ni Ginoong Hesus. Kay ilang nakita kung unsa kadako ang implikasyon ni silang kaugalingong kinabuhi ug sa kalisod sa pagpuyo sa panagiusa kanunay diha sa kaminyoon. Tinuod ba? Kisa may niya dinhi kauban sa ilahang asawa nga wa gid sila mag-away.
Wagi mo isa diha. Ako na lang, kaya ako mag-iisa daan. Mga igsoon, walay perpekto ang kaminyoon. Ang atong kaminyoon, gasalig sa grasya sa Ginoo. Naaman ang panag-away, panaglalis, apan hinumdumi, nga imong giatubang si Kristo una imong bana o imong asawa. Ayaw paabta nga musalo pang adlaw sa imong kasuko, kundili pagkigiuli, una daan, para masitol ang inyong mga problema. So, ato makita din nga ang disenyo gayod sa Dios sa pagtukod sa kaminyoon, mao ang pagtawag kanato nga kini atong seryosohon. Tungod kay mao ni ang institusyon nga ing gitukod alang sa duha ka tawo. Kini nagpakita nga ang Dios naghatag og dako kaayo nga bilis kaminyoon. Iyan ang bili, dako og bili, no? Bililhon alang kaniya. Ngano man, tungod kay siya nag-orchestrate siya ang una nga naghimo sa unang kaminyoon didto sa Garden of Eden, nga siya ang nag-officiate o siya ang nag-initiate sa kaminyoon nila ni Adan ug ni Eva. Mao nay una nga nahitabo nga kaminyoon sa tibuok sugilanon sa Dios. So, unsaon ta man pag-apply sa itong kinabuhi? So, di na makita, nagpasabot kini nga kaminungdanon o pagkamatinud-anon sulod sa pakisaad sa kaminyoon. Kailang matinud-anon ta. No? Unya kini sab nagtawag kanato alang sa pagbag-o sa atong pagpanabot. Ug unsa kaminungdanon ng pulong gugma. No? Kusog kay ta mag-ana-ana dayon, no? Labi nang naik kamera, unsa ba? No? Bisag naglisod na gani gunit sa phone, selfie, lisod na kayo, napikas sinong heart. Ang gitawag sa Dios mga igsuon, mao ang pagbago o pagsabot kaminungdanon, unsa gyud ang kamatuoran ug unsa gyud ang buot ipasabot niya ug ang kahulugan sa gugma. Tungod kay ang Dios gugma mga igsuon. Gipadala po kini ang kaubanan ini mao ang kamatuoran diha sa pagtahod ug ang atong pagkamalungtaron sa atong gisaad, sa atong kapikas kinabuhi. Usahay mo saad nanta kay naatay gitan-aw. Guwapo kay na siya, bahala nagunsang saara kung buhaton. No? Guwapa kay na siya. Physical attraction. Dili na mao ang lintunganay nga nagmugna sa atong relasyon sa matag usa. Kundili ang atong relasyon sa duha magtiayon sa bana ug asawa nga gipunting nato ngadto sa Dios, ngadto ni Kristo. No? So lakip na ang atong pinakasuod, no? Gingon din nga kini nga pagtulunan nagpakita kung unsang paagi ang mga pagtulunan ni Ginoong Hesus nakaapekto sa tanan aspeto sa kinabuhi. Lakip na sa atong pinakasuod, atong mahal sa kinabuhi, ang atong pinakasuod nga relasyon nga nakinahanglan kini og espirituhanong pagbag-o o ang atong pagdumala sa atong pasalig diha sa pagkahiusa sa kaminyoon. Atong hinumduman mga igsuon agig pagtapos nga kini mao ang original gyud nga laraw sa Dios alang sa usa ka balaan nga kaminyoon. Usa kini katibuok kinabuhi nga pakisaad sa usa ka lalaki ug sa ka babaye nga mahimong usa ka unod. One flesh. Dinhi gipakita ang gihiusa sa Dios walay si bisan kinsa nga makapahimulag ug nagtudlo usab kini nga ang diborsyo ug ang sunod nga kaminyoon usa ka pagpanapaw. Si Jesus nagtawag sa mga tawo nga seryosohon ang kaminyoon ug ang pagkabalaan ini aron dili mo sangpot sa panagbulag. No? Please nakakuha mo. So kini atong tulo ka pagtulunan mga igsuon, nagtawag kanato sa pagbaton og kasing-kasing nga sinugtanon sa sugo sa Dios, sa katuyuan sa Dios, sa kaboboton sa Dios, sa pagkahiusa sa atong kasing-kasing, dili lamang sa atong kapikas kinabuhi kundi una sa tanan hiusahon nato ang atong kasing-kasing ngadto sa Dios tungod kay siya na ang maghiusa kanato diha sa kaminyoon. So tulo ka pahinumdom. Ang kaminyoon mga igsuon, tibuok kinabuhi ang katuyuan. Huh? Tibuok kinabuhi ang katuyuan sa kaminyoon. Hinumdumin ninyo nga dili ni siya, kanang dili ni partial o unsa pa nga kutob lang ta diha.
Ang ikaduha, pagkahiusa, mao ang disenyo sa kaminyoon. Ug ang ikatulo, mao ang pasalig o panaad, mao ni ang tawag alang sa kaminyoon. Kini naghagit nga magtotoo, nga ipahiangay ang ilang pagsabot, o atong pagsabot diha sa kaminyoon nga tukma gayod sa laraw sa Dios. Ug usa kini kapahimangno alang kanatong tanan, ni bisan kinsa. Ug atong tan-awon kini nga pahimangno alang sa magtiayon nga mubulag siyang asawa ug siyang bana ug magminyo pag-usab kini usa ka sala sa pagpanapaw. Inumdumi mga igsoon usa ka example. Ilustrasyon. Nakay nindot kay nga flower base, no? Nga imong giampingan. Siguro dito nimo nakuha sa ma'am, mahim ka ni ma'am, mahim ka ni ma'am. Mo ba na? Imahing pa ni ma'am. Una ini katawa, nakasabot siguro. Imahing pa ni ma'am. Nindot kay na, gikuha, giampingan, giadorno, o gibutang sa usa ka lugar nga safety kaayo, no? Atong giampingan, apan usahay nakalimota, nga kini atong giampingan, magunob ni siya. Ang atong kaminyoon, magunob usab. So kani imong giampingan hinumdumi nga kun kana mahagbong mabuak, mahiuli manggani nato ang atong relasyon sa matag usa, dili na ni sa kaminyoon. Mahiuli manggani ang atong relasyon sa matag usa, magpabilin kana ang mga uwat sa kasakit, magpabilin na ang mga lama sa buak, makita nato ang kamatuuran nga dinhi nining panahona, nining kinabuhia, wala ko magmatngon sa akong kinabuhi. Ug ang nahitabo, nahimo akong guba nga kinabuhi, nga akong naani, tungod sa akong pagkawala magpakabana. Apan akong isulti ninyo mga igsoon, nga wala magpakamatay si Ginoong Hesus, alang ni atong walay problema. Wala magpakamatay si Ginoong Hesus, alang sa mayong kahimtang. Miani siya alang sa mga makasasala, dili sa mga matarong. Gimatuod na sa Roma 3:23 nga kitang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Bulahan kitang tanan kay kita ang gipuntariya ni Ginoong Hesus sa pag-ani dinis kalibutan. Iyang giula ang iyang kamili nga dugo alang kaninyo o kanako. Iyang gihatag iyang kinabuhi aron kita mahibalik ngadto samahan ang atong relasyon, mahiusa kita pagbalik ngadto kaniya kay mao na ang original nga plano sa Dios nga walay bisan usa nga malaglag nga ang tanan mo kuyog kaniya ngadto sa gingarian sa Dios. Makaaway man nimo og dili. Kitang tanan mao gipangamatyan ni Ginoong Hesus. Amen. So magamping ta. Una, ang atong relasyon ngadto sa Dios. Ikaduha, atong relasyon ngadto sa ato ang kapikas kinabuhi. Ikatulo, ang relasyon nato sa atong pamilya, atong kaigsunan, o ang katapusan ng atong relasyon sa matag usa. Kini atong ipunon, kani atong tigumon, iusahon, o atong ihangad ngadto sa Ginoo nga kita makapadayon sa paglakat sa kinabuhi nga bug-os ug tiunay ang atong relasyon dili lamang sa kaminyoon, dili lamang sa uban, apan sa tanan nga aspeto nga gihatag kanato o gisugo sa Dios sa ato ang kinabuhi. Amen. Sige, magampo ta. Kay murag na anay kaminyoon diha, magampo ta. Excuse me. Ama na mo nga langit nun, salamat Ginoo God Lord, nining pagtulunan, imong gihatag kanamo. Bisan pa man kini Lord, sa alang kini sa magtiayon o alang kini sa kaminyoon, apan nining mao mensahe Ginoo Lord God, aduna gayud gi kay pasabot Ginoo, aduna kay giandam nga mensahe usab alang sa uban ug alang sa tanan. Lord, tuguti amahan nga pinaagi nining maong pagtulunan Ginoo Lord God, amo kini Ginoo Lord God nga hinumduman Ginoo Lord God ug kami nagampo Lord nga ipabilin nimo Ginoo sa among unahuna sa among kasing-kasing. Tuguti amahan nga pinaagi sa imong grasya ug gugma amo kining ma-apply sa among kinabuhi. Ug dinhi kapunon Ginoo Lord God, ikaw lamang ang daygon himayaon tungod kay ikaw ang balaan nga Dios. Kini akong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.